Hila! Hila! Nanay! Nanay! Dali ah! Dali! Dali, nanay! Hello! I love it! Uy, musta? Wala may galantaw. Kalantiraon mo na mo. Hindi na, abay lang. Balik di ay ilo! Ito na ako, dibog sayo na. Uy, dibugsa nga, ST lang. Gwapa kay nanay na. Nakagwapo ka na. Nakamiga ka na. Isang likat. Isang, pila edad mo to pag miga mo nun? Mga... Atubang di ho. Kaya makita Hindi, ng... dapat... Hello. Hindi nang vlog. Pila. Kagwapo kayo nun. Amo na ang James Street ang ili kagwapo sa. So may guest ka sa mga gabi, Loma yung aga Iloilo ka. Ang guest na kon is si Christian Cantara sa Facebook. So i-add nyo lang siya. Pwede man niya Christian Buenavista Cantara. Pero yung makita iya nga po, nga Facebook. Gwapo sa yan, no? Kag wala na siya. Kag ano siya daan. Kag ano ganini. Ay, minagalantaw. Kag wala siya miga. He likes black color and white sa t-shirt. Pila na edad mo gani, Noy? Palan mo na. Ano ba kasi? Pila na gani? Wow, 21 na siya. So, may miga ka subong wala? Wala. Na may ginapanglayagan ka. Oy. Ay, taga-diin siya. Taga-diin ang balana. Okay. Kolod. Wow. Naga-school pa lang or mag-graduate na? Manawag. Manu-graduate. Anong course ya? Ang bata? Ay, ka ba? Pila edad? Mga 20. Ay, wow, 20 yan. Feeling mo, maging ka mo? Garantaw siya, basta malantaw siya. Feel ko lang. Feel mo lang maging ka mo. May galantaw pala nunoy. Dood, amin yung James Reid sang suok. Di puta. James Reid, kagwapo sa iya. Ay. Pila ka na nagmiga? Kapila ka... Katatlo. Pagwati mo lawas para hap. Wala. Oh. Harap pala gwapo. May Katatlo. may duga niya. Oh. Ay, inggit ang mga babae kagagi. Pawiyatak mo. Sala na nila, di ka na baka, nami at titi. Ito po yung giling mo nga duga, no? Namit siya, oh. Makis ko, be. Inggit ka mo, day. Wala ka makakis. Gwapo siya, may kalantang. Gwapo sa yan, no? Feeling mo kung may ara nga mga agi nga maka-type sa imo, anong reaction? Okay lang sa imo. Ano ba yun? Very seryoso. Mati, kung may mga agi nga naka-crush sa imo, ano imo reaction or ano imo na feel? Ano mo galantaw. Ano feeling? Okay lang. Sa bagay. Pero suplado ka sa mga agi. Ha? Suplado ka sa mga agi. Hello, Day, Nebran, Day, guwapa, Day. Pakaisa ni Banban, Day. Ameg, light lang. Anong hindi mo gusto sa agi kung mataypan ka nila? Anong dapat nila brown sa agi? Kutay. Seryoso, may galantaw. Ano hindi mo, kung saan mo may type ka sa agi, anong hindi mo gusto brown nila sa imo? Para, Gapasapak ba? what, pasapa? Hindi. Nirita ko yan. Nairita ka sa agi. Dapat do, okay. Do pareha sa anong gusto mo? Tropa lang. Tropa do. Sino nga agi ang gusto mo do paging pareha para hindi ka mag-aila? Do pareha sa kay sino? Mga prosimo. Gag! Pareha sa ako. Ay, Diyos ka lang. Ala, thank you. Nalami ang kasaka na. God, I love this! Nasya ko. Daad. Ay, dami galantaw. Ay, promise. Kiss. Kiss liwat. Ikaw na dali na. Ikaw lang kiss. Ako na kiss kayo na. Ikaw naman kiss. Ay, ganun na. Pero kung may mga agi nga naka-type sa inyo, okay man lang. Basta hindi lang hindi lang seryoso. Kaya may galantaw. Dami ko. Hindi lang sa ganda daw. Ano? Hindi mo pero wala ka, hindi ka man asiwa sa mga agi. Trapo anirim. Kay ga-blurred. Trapo anirim sa bayo mo rin. Hindi mo hindi lang magpasapak daw something. Pero kung ma-night out ka, wati pagado ka sa mga agi, ma-night out ka. 3 ka agi ko na isa, okay lang. Naman. Sige, ma-night out kita, ikaw lalaki, ang agi ako. Sino pang agi? Sir Bonnie. Si Sir Bonnie. Pag sinong budi. Kaya si man. Si Kirby nga friend na mo upod kayo. Dapat sa amon God, I love this. Hindi kayo kilala. Ano mga umiyak?
niya. Ay, kung hindi kilala, hindi ka mag-upod. What if busy at may friend siyang agi. Duwa ka bilog, maupod ka. Okay na yan. Nga ipatigayon ka. Ay, di ko yan. Hindi patigayon niya maging friend Ah, gago. di oy. Okay. Balaan ko na. Maupod ka. Gidi mandam kang gago ka. Taad. Uy, ala. Nanami sa iya. Taad. Anong mga qualities ang isa ka babae nga gusto mo, gid? Kung makamiga ka, anong gusto mo nga babae pang liyagan? Ay, hindi na yan ba? Anong gusto mo sa mga babae? Simple lang. Simple, tapos? Dali, ana. Isa, last, ma-closing na ko kasi Remson. Ano gusto mo sa babae? Simple. Kag, ano yun? Mabuot. Sweet. Oh, tood. Simple ako. Sweet ako, caring ako. Ang problema, hindi ako babae. Sige na. Bye-bye guys. May galanto pa. Kilala akong tanay si Nunoy. Di ka na-graduate sa elementary. Sa Mandurriao. Mandurriao. High school. Sa Mandurriao man. Mandurriao man. Sino si Ira sa kabuhi mo? Okay na. Sino si Ira? Ira. Si Ira Libatin. Libaten. Ano may si Ira? Baby ko sa mga. Baby mo sa mga. Ikaw pa rin ang baby. Dali, Nunoy, balala mo nakahidlaw sa live. Ano mo si Ira? Ako na, birasi mo. Kuya po sa una eh. Taga-diin siya ganing nga barangay? San Rafael, no? Taga San Rafael. Okay. Amo tingin video call ko. Hi, ano kay Sir Edsel Cana. Hi. Sila na okay. Hi, ano siya? Edsel Cana, taga Benedicto man. Hi ka kay Nebram. Si Nebram, taga Liganes. I-shout out ang mga taga Liganes. Shout out kay Nebram. Hi, Nebram. Hi, Sir Edsel. Lambal. Ano? Sir Nebram, Sir Edsel. Hi ka sa Hi, sir. Hi. Sidsel. Kilala ko si Sidsel Hindi ya. nang Edsel yan nga. Ala, yan na yan. Taga Benedicto man siya, pero siya, ang nag-event to bala sa gym, isang Queens of Queens to bala sa mga, sana. Ay, tood. Si Edsel, hi ka kay Edsel, ang amigo namon, nga siman. Si Edsel ya, kuging. Sidsel. Si Edsel ka lang tao man. Hi, anay kay ang ano bala, chairman. Si Carl. Sino? Hindi ko kilala. Hi, Mark. Din ka Ano? Mark. Hindi ko kilala. Doon. Oh, may galanta. Si Carl. Carl Andre. Hi, Si Carl. Hi, CA. Si Oy, namiang ko ni Ber kay Vian Lander. Hello, Vian. Di ba? I-stop ko na ni next naman ako. Next year bro. Ay, di lang gid. Hello sa tanan. Hello, tanan. Ay, kanami. Hello, Ryan. I miss you. So, Nunoy, anong gusto mo sa bahay? Simple, sweet, and caring. Wala kami gasubong, pero may panuyagan. Feeling mo, papasabat mo siya? Feel ko. Ay! Babay na, kiss na. Dali, hindi magbabay. Dindik ka. Subong naman, may isa na. I just I love this. Sabihan ko. Dahil lang nag-chat pa kay... I love this. Baby. Nagi naman man. Hello, nagadamo. Nagit sila. Dali na. Sa next na naman, hello. Bako damo nagalanta. Hello. May next na naman. Interview tanan. Damo ko sa buong mga nota nga upod. Sa mo ni ikadua sa linya. Aragay. Ang introduction, kiss, anay. Ang introduction, kiss na. Linti, kagapagwapa. Pila na edad? Ay, dog lang gamay. 19. Number 20, di ba? 20. 20 ka na. Sa ano birthday mo? Saan na birthday mo? April 18. Uy, April 8, balay mong birthday? Sa ba? 18? Siya may birthday. Sorry lang sa Sa puta may. may miga. Sabat siya sa saktuwa sa pao. May miga ka na? Kung wala kuya ka ba may miga ka? Amo na nasilusan ko. Tapos nagasilos siya sa ako. Gwapa siya. Di inamon gwapa nga duwa. Dahil na, sabat sakto. I love it! Gwapa daw ko, God. Hi na kay Sir Edsel, kag kay Nibram. Hello, ni Bram. Si CA, hi kay CA. Mike, musta? Ang bata-bata kong adopted ko si Ryan sa Mindanao. Kay Ryan. Ray, amo na akong baby. Sa una ikaw, sa buong siya na. Ay, hello kay Sweet. This is sweet.
Naman natira niya no. This is ay sweet. Ano gusto? Una lang Buot. pag sulod dito tug naga. Buot. Luyan, tag. May salig. Buot man ko, loyal man ko, may salig man ko. Anong problema? Baka ano Buenong ay na, loyal ko, buot ko. tibay ka. Ang muna guys, ano kanya problema? Ako hindi ko babae, pero love mo ko. Oy. Ipabasi, isinggit sa ilang nga palangga mo ko. Isinggit, oo. Isinggit. Oh, ayan ba? Isinggit. Ano ba? Kumplito ha, isinggit. Good morning. Kung si Sir Doron, palangga, kung ikaw mo. Palangga, takamo. Take kung ikaw, ano ang balan mo? O si Arde. Dali anak. Jo, yan. Sikap Jo. Teka na ako. Ano? B, dali ana, B. Ano, palangga. Palangga. O sinong RG? Yan mo ba? Yan ba na? Taad, love mo ko. Tingnan na pa yung beat mo ko. Ay, wala mo ka na pa yung beat. Napahappy mo ko. Tuod bala. O gani. Love mo ko. Kung papilion ka, siya or ako. Ay, hindi na. Ganun. Ay, hindi ako pili. Sige. Kung papilion ta ka, siya, ako, or kami. Isalan sila eh. Or kami. Tunga-tunga lang ako. Isa tunga lang siya. Sa tunga ka na. O tunga ka. Sabta sila. Tunga kami. Hoy! Kiss libat. Tampa ako. Dali tampa ako. Tudo. Love ko gid niya. Mamati ka mo tanana, kung sinuman nga babae ang magkuha ni siya sa akon, ipapatay ko. Joke lang. Gaway ka mo. Nga nagaway ka mo. Gusto. Yan natural. Gasilo siya kasi no. Simoy. Kasi siya selos. Simo. Gasilos siya sa akon. Gwapa ka gi. Next in line. Kapit din. Puro mga gwapo. So si Atsu na nag-7, na lang kayo ng 16. Laway ka? Huwag pa gani. Hello, may gabi to. May gabi. Ade lang gid. Ay, dalang gid. Gisang una. Hindi ko na. Sila ganun may lips. Ara mi gayaw. Ano karon? Oh, ara mi gayaw. Hi, Day. Sige. Dalang gid. Kiss nga may lips. Nga may Tala na lang gid siya. God, I love. Ara na nag-9 na. Naami permit ka man-live kung ang mga lalaki ka kisa akon. Pila edad? Ang 20. Kapila nagdubya? Kaisa lang. Kaisa. Nagliga na ba mo din drawing sa blackboard? Anong? Ito ako, yago ako. Di masili na sila karon nagkapiting isang nagliga, may hindi ma-drawing sa blackboard tapos subong isa na lang. Pila ang nanubya? Isa ka blackboard eh. Isa ka blackboard. To. Pila edad nag-start? Ay, may kuntat ah. Pila edad nag-start nubya? 14 siguro. 14. Pila edad nag-start? Balaan mo na. Pila edad nag-start? Balaan mo na. Pila? But no nga Pila lang gani. Ang balang bala pila edad. Ini edad. 15. Okay, bungas 15. Ako 12, siya 15. Uli sa kalendar. Ano gusto? Ano ang karakter ang gusto sa babae? Para siya. Pare sa iya ko na dahil aton taday. Ano ang karakter nga sa imong wala sa iban? Sabat? Kayo. Ako ka ba lang pagpalanga lang hindi mahatag. Batian nyo. Pagpalang. Ay, sana all amo na no. Swerte, tulo ka siya pala. Tulo. Hindi man siya gwapa. Nung piyambot nga. Risyo. Bagay sila. Comment sa isog. Kapila magnubya? Sa ka-blackboard. Pila na nubya mga seriously nga pamangkot. Isa lang. Ang seryoso mo nami. Inapanawagan sa tanang nga maglantaw sin nga video kag mag-share sa ini kung sino man nga babae nagpatol sa iya ni wala ka mo gin seryoso. Ang gin seryoso isa siya ara lang mo. Pasensya ka mo. Kay ginampangan lang kamo ni Hatcho. Si Hatcho taga Jayka sa may suok. Sulungan niya di siya ginampangan lang kamo. Ginampangan mo lang. Uy gago man. Ay ginampangan lang kamo dai. Gaba nyo na. Joke lang.
Ding ka, ano pa pamangko sa'yo? Pwede mo ko matagaan sang tatlo ka word nga gusto mo sa babae? Aside sa para sa iya. Isa na may duha pa. Industrious. Ano? May pagsalig sa Ginoo. May pagsalig sa Ginoo nga, may tawal ka salig sa Ginoo. Oo, may ara. Amiara, okay, isa na ko da. Dayon. May mayo nga, batasan ka. Batasan ka. Buhay mo na sa tsura. Oo. Kag, Kita mo guys, ginambal niya, amiga, yalaway. Kawala siya. Dayon. kag, Gagano. ayun ang mayo mo sa Pila ka inches? Wow. Wapag pamangkot, pila ka inches? Ko man tako siya gwapo. Ang ano ang takson Ang mo? pagpalangga ko. Oo. Laba grabe. Laba. Ay, namian. Laba ang pagpalangga ya, day. Pila ka inches, day? Hindi ka mapay. Ay, laba. Yes. Namian ko Tapo, ano pa? Wait, duway na ka pamangkot. Ano pa na pamangkot? Ay, magsilos biga mo sa akon. Migahay man kami. Ano pa? May tanga. Okay. Duway naman. Message sa mga babae. Kag sa mga, sa mga agi. Na message mo sa ila. Ay! Speaking of agi. Okay. Kung may nakakross sa imong agi, okay lang. Okay naman lang ko. Kung mag-date ka sa agi, masugot ka. Nga man, kung ano nga gusto mo nga klase ka agi ang i-date mo, nga mauo ka, pariya kay sino, ari naman. Baligya lawas. Basi mo eh. Damo na sino. Ay, kung may date yang agi, pariya kay sino. Para sa imo. Busog ka na may mayo ka pa. Wala na, Diyos ko, Lord. Daan. Pag Valentine's, duwa kami na date mo pag Valentine's. Ay, oo, gili duwa sila date ko. Ang si James Reid, kag si Daniel Padilla. Aragay! Tood, okay na? Oh, sige. Din si ano ya, sino gani niya? Hindi pa patya. Ang kay Lisa Soberano, sino partner yun na? Si Enrique Hill. Ay, oo, si Enrique. O, halin na. Enrique Hill, palagpit. Si Enrique Hill, ang next mga bisita. Enrique, dali ah. Feeling ko damo ni Malantaw. Bi, kadlong da. Oh, ako pa mapalapit. Ako pang ma-effort. Yun di puta. Ako pa ma-effort. Kalat sila. Hi. Ngalan? Pak mga pak. Oy, kisa Sila na. edad? Kisa na yun Ay, kisa. Isanay. Kadlong. Pila edad? Balik ka na mga kaya. sakit kilid. Tipos. Pila edad? 23. May nubya? Mera. Oh, tama na. Sorry. Pila edad? Pila edad? 23. May miga? Dahil lang gid. Sorry gid guys. Nikigan kami kay aga na gili. Dahil lang gid ha. Sorry gid. Guys, dahil lang gid ha.